On the 5th of November 1991, the tropical storm known as Bagyong Uring crashed against Philippine soil. Most affected was the city of Ormoc, where a flash flood caused the deaths of 4,922 people. 3,000 more were never found, washed away in the sea. This is the story of the Ormoc flash flood. The watershed connected to the Anilao and Malbasag rivers were only 3.3% forested and 90% converted into plantations. Furthermore, the land was poorly cultivated. There had been heavy rainfalls days prior, lessening the land's ability to absorb the storm. As a result, the flow of the river reached the city more than 150 times faster than normal, carrying lots of mud and debris. What you're hearing right now is the first transmission from Ormoc to Cebu by Gwendolyn Fial Garcia, more than 24 hours after the flash flood had struck. But every survivor had their own story to tell. Sa amo ato ang experience about sa kadtong flash flood. Diri dapit sa Mejia nga location, medyo elevated mini nga area. Wala mi makabantay nga naay tubig or naglunok. So padong nang time adto mag-lunch niya. Kusog naman jud kayang hangin. Kaya tuon na mga signal number 3 ana dili ba mi malisa nga tuon na kay anad naman kay mig bagyo. Amo lang hibod nga later pagka hinahinay na sa bagyo, naay mga tao nga naglakaw nga nagdag kaldero, nay uban wa nay tsinilas, nya mga lisang kay sila. So nangutanan mi nga onsay sila daghan kuno kayog patay. Nya ang bridge sa Anilao na bungkag. Di out of curiosity kay kami pod mga bata pa man ato nga time, di Nisuroy din mi ngadto dapit sa syudad. Tinud daghan jud patay diha sa may atong una ang location sa City Health. Kita mi nga luoy kayo, daghan kaayo pamilya nga nay uban nga ang nabuhi ang papara nya. Yagikos ang iyang mga kwan sulain kaayo ba. Nya dito na mo nga tinud naputol gyud ang bridge. Nya ang aftermath adto kay lisod man jud ang kwan kog inana kay why yung utilities ang why kurente nya may gani pasalamat po ta kay ang sa Cebu adto mitabang man dayon sila unya about sa mga pagkaon sila mi suporta nya atong gipuy-an atong among gipuy-an atong una didto sa may Itsays compound sa Carlostan kay didto man po to nakapuyo sila si Lola mo among gingadto dayon nya dito mas grabe la experience kay ang tubig dito sa ila hapit maabot sa ceiling sa kay one story ra man to nga building hapit maabot sa ceiling so gani pagka kuno to ni saka gud sila sa taas sa ceiling na gyud so kana siyang amo lang na experience adto nga ang diha sa syudad perting hugawa ang lapok nga kanang pino kaayo wala kay halos makit-an nga sementado nga daan nya mura og war zone kay naisig lupad-lupad nga mga chopper mga hapit na nagdecompose ganyang uban ikarga sa dump truck ngadto mo to naghimo og mass grave ngadto sa menteryo kay di naman madaog karang ilubong ta sa tagsa nya kadto nga time makita mig naay patay diha dili na mingon nga makuyawan kay naay patay murag baliwa na lang ba tungod sa daghan na kay patay imong makit-an. Yes, ta naging ato sa dagat. Yan uban naglutaw-lutaw na sa dagat. Higta na lang sa mga kanang magkuan ra bitaw sakayan lang bangka nga gamay. Guyoron. So inana ka kuan yan pagkaon murag halos sige lang og sang sardinas lain-lain na nagluto god butangan og sabawon sa unsa na lang. So inana lisod kay to nga time ba. Nya moto nga after adto para dili na maotro to siya naghimo sila og flood mitigation project bali ilang gi-reroute ang tondaan nga tulay giotro nila nya human gi-widen ang agianan sa tubig nya nanay sakto nga mga slow protection nga aron di gid mo kon ba nya regularly gi-maintain nga ang kalawmon sa tubig ang sapa
nga di gyud makuan ba, so mo na karon nga daghan na tag nagian nga bagyo pagya kuan lang wa naman mabalik sa nadtong incident. Under this monument lies thousands of unidentified bodies, the site of the mass grave of those that have died on that fateful day. It is a reminder that we should never abuse Mother Nature, lest we face the consequences. But it also tells the tale of human sympathy and ability to help one another.